Use the means of today to reach the people of today. The Church Speaks, an episode where the Holy Father, the Pope, and the bishops of the Philippines speaks about their apostolic letters and exhortations to all Catholic Christians. Mary experienced the tenderness of God as a daughter full of grace in order to share this tenderness as a mother through her union with the mission of her Son. As the Church prepares to celebrate the Nativity of Mary on Thursday, Pope Francis prays for all mothers, especially those whose children suffer in some way. Pope Francis offered that reflection in his greetings at the Wednesday General Audience, tying Mary's motherhood to that of all mothers ahead of the liturgical feast of the Nativity of the Blessed Virgin Mary on Thursday. The Pope pledged his closeness to mothers everywhere, mentioning especially those with children who suffer. He said, "I wish to express my closeness to all mothers, especially to those mothers with suffering children who are ill, marginalized, or in prison." Special prayer for mothers of prisoners. He prayed in a special way for the mothers of young detainees so that their hope may not die. Unfortunately, there are many people in prison who commit suicide, sometimes even young prisoners, he said. At times, a mother's love can help preserve someone from the danger. May Our Lady console all mothers and all mothers who are afflicted by the suffering of their children. Prisons and suicide. As the Pope mentioned, suicide rates are much higher in prisons than among the general population. Some studies say prisoners in the United States are 4 times more likely to commit suicide, with motivations ranging from fear of other inmates and the consequences of a person's crime to the loss of meaningful relationship. Most suicides occur in isolation cells. In England and Wales, there were 92 self-inflicted deaths in prisons in 2018 alone. According to Samaritans, an international charitable network, key risk factors for prisoners' suicide include mental ill health, past self-harm, traumatic life experiences, and a background of disadvantage. We shall continue the Pope's reflection next Sunday. Pag-ampo alang sa Sinodo. Nagabarog kami at tubangan kanimo, O Espiritu Santo, sa among panagtapok diha sa imong ngalan. Uban kanimo lamang nga bugtong mugiya kanamo. Himuang imong puloy-anan ang among mga kasing-kasing. Tudloi kami sa dalan nga among pagaadtuan ug sa paagi nga amo kining makabot. Kami mga mahuyang ug makasasala. Ayaw itugot nga kami mopasiugda og kaguliyang. Ayaw itugot nga ang walay kahibalo magtultul kanamo sa sayop nga dalan. Ni ang pagpinig makaimpluwensya sa among mga buhat. Himua nga makakaplag kami diha kanimo sa panaghiusa og nga dili kami mahitipas gikan sa dalan sa kamatuoran ug unsay matarong. Kining tanan among gipangayo gikan kanimo nga nagalihok sa matag dapit ug panahon diha sa kahiusahan sa Amahan ug sa Anak hangtod sa kahangturan. Amen. This Holy Mass is brought to you in collaboration with Ricardo O. Santiago Sr., Steve G. Santiago and family, Stu and Nancy Santiago and family, Stephen and Joy Santiago and family, Salome Santiago Lim and Benedicto Lim Jr. and family, Sunny Boy and Luella Santiago and family, Fancy May D. Imbong, Mercy Evangelista and family, St. John Paul II College of Davao, Royal Bread House Incorporated, Tat and Gigi Coronel and family, Teresita Villa Abrile, T. Linaw Trucking Services, Mr. and Mrs. Protasio and Fe Takandong and family, Davao Durian Laundry Services Company, Sherdan,
JDB Diversified Incorporated, Melvin E. Aviles, Willands Food House, Silvina Datoy and family, Jess and Amelia Dizon, Gus and Sophie, Mrs. Ampi Casas and family, Adolfo and Malu Ato, Purita and Lorenzo and family. Offering of the Holy Mass. Accept, Most Holy Trinity, this sacrifice fulfilled at one time by the Divine Word, and now renewed on this altar through the hands of your priest. I unite myself to the intentions of Jesus Christ, priest and victim, that I may be entirely offered for your glory and for the salvation of all people. Through Jesus Christ, with Jesus Christ, and in Jesus Christ, I intend to adore your eternal majesty, to thank your immense goodness, to satisfy your offended justice, and to beseech your mercy for the Church, for my dear ones, and for myself. Amen. We pray for the intentions of our regular sponsors, choir members, donors, offers, and volunteers of this Holy Mass, especially the sponsoring group. Kapitan Tomas Monteverde Sr., Central Elementary School, headed by Mrs. Elena Meralies, Principal. Thanksgiving intentions: Dida Tumalip Anonymous, Magdalena Kukam, Carlos Tanan Family, Pio P. Salamanca, Pablo T. Solcross Jr., Salvador Family, Fede La Vega, Uy, Risa Flor Uy, Yamido Rosel Caballero, Joanne Duga Duga and family, Irene and Cañete and family, Lorna Ehilia and family. Good health: Mercy Evangelista, Ernesto and Erlinda Aguilar, Nelio and Evelyn de la Peña, Lilia and Bonifacio Mabilin, Ronel Mabilin, Vivian Cam, Captain Irineo and Betty Malano, Lea Lanillo, Mrs. Alberta Malano, Maria Lita Montalban. Birthday intentions: Erlinda Hamoy, Tina Palma, Melrose Sabio, Luz Lianillo, Wilhelmina Dancel Arias Batong, Lourdes Balingit, Tess Valenzuela. Special intentions: R.R. Alvarez for his bar examination. Recovery and healing of Emel Sison, Regina Cespedes, Julie Sanz, Linda Torrejos, Rudy Torrejos, Pocholo B. Fuentes. For the eternal repose of Bernardo, Luciana, Jermin, Erlinda Claudio Marotas, Julio Minandro Sr., Anastasia Filipa, Eduardo Ernesto Sr., Jessica Manuel Renerio Sr., Conrada Adelaida, Leoncio, Damaso Floro Fele, Linda Christine, Merlin Lourdes, Feliciano Roberto Marcelina Elizabeth, Almacio Francisco Jr., Florencia Hilda, Salem Loreto Sinforoso, Cecil Rey. Victims of war in Ukraine and all parts of the world, all the souls in purgatory, all deceased benefactors, sponsors, and cooperators of the Paulines Media Mission. Ginoo ug Amahan, Dios nga walay katapusan ug makagagahom sa tanan. Pinaagi sa imong panalangin, hatagan mo kami kusog ug panabang sa among kahuyang. Sa imong kaluoy, hikapa ang mga masakiton. Padingkawa sa sila gikan sa sakit ug ipahiuli kanila ang maayong panglawas. Aron diha sa kasiguruhan sa imong kaayo, magdayeg sila nga papasalamaton sa imong balaang ngalan. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Maayong buntag mga igsoon ko diha ni Kristo. Ang matag tawo bililhon sa mata sa Dios. Gimugna niya ang tawo sa iyang larawan ug mahisama kaniya. Ug giimbitan niya siya nga makiguban kaniya sa langit. Ang nakaapan sa kanunay dali ra ang tawo mahaylo sa sala. Busa ang maanindot nga plano sa magbubuhat na pakyas. Tungod sa dili gustong paggamit sa tawo sa kagawasan. Busa sama sa maayong magbanantay, buot niyang dalhon ang tawo sa tubigong kasibsibanan.
ug dili lang ra kana, siya mismo ang mangita aron mahibalik ang tawo ngadto sa iyang panon. Iya kining gibuhat pinaagi sa iyang bugtong anak nga si Hesukristo. Ang mungisa karong buntaga mao si Father Ritzy J. Gamaya, Director, Davao Catholic Herald, Archdiocesan Media Apostolate and Archdiocesan Bible Apostolate. Ang choir karong buntaga mao ang Boses Marianas, Paulines Media Choir, Davao City. Manindog ang tanan ug daygon og simbahon nato ang Ginoo sa atong pagsalmot sa Santos nga Misa. Tawag sa akong Ginoo, tubagonon ta sa pagtuo, manihuha kita nga malaumon, ang Ginoo makagagahon, ang tawag larawan sa guma, mao'y hangin sa tagsa-tagsa, gitawag ka sa pag-alaga, sa tinunay mong paghalag, pagkadagat sa alimuno, pagkanit sa mga halikaron, hatagan ka kita sa Ginoo, ug daghang mabubuo. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan, ug ni Hesukristo atong Ginoo maanaa kaninyo. Mga igsuon, maghinursol kita sa atong mga sala, aron maandam kita pagsaulog sa Santos nga Misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako ug dako iamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala busag nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel mga santos ug kaninyo mga igsuon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Mas dito sa langit Ukadait sa iyang mga tao, dili sa'yo na, Ginoong Diyos, Kalinong Hari, Diyos Amahan, makagagahong sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungod sa imong himaya,
ginadako kita. O Dios nga makagagahom, among mag-ubuhat ug mag-aagak. Himua nga mag-alagad kami kanimo sa tibuok namong kasing-kasing ug nga makadangat kami sa imong pasaylo dinhi sa among kinabuhi. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon sa Exodo. Miingon ang Ginoo kang Moises, hala, pagdalig lugsong, kay ang imong katawhan nga gipagawas mo sa Ehipto, nagpakaulaw sa ilang kaugalingon. Dali ra silang mitipas sa dalan na palaktan kuunta kanila. Naghimo sila og usa ka nating baka na tinunaw nga bulawan ug nagsimba niini ug naghalad usab silang mga sakripisyo alang niini. Miingon sila, Israel, mao kini ang atong Dios nga nagkuha kanato sa Ehipto. Ang Ginoo miingon kang Moises, nasayod ako nga gahig ulo kining maong katawhan. Karon pasagdi ako aron laglagon ko sila sa nagdilaab kong kasuko. Unya himuon ko ikaw ug ang imong kaliwatan nga usa kadakong nasod. Apan si Moises nangalyo po sa Ginoo nga iyang Dios ug miingon, Ginoo, nganong pasilaugon mo man ang imong kasuko batok sa imong katawhan nga giluwas mo gikan sa Ehipto pinaagi sa dako mong gahom. Hinumdumi ang imong mga alagad nga si Abraham, si Isaac, ug si Jacob, ug ang gisaad mo kanila nga gipanumpaan mo sa imo ngalan. Miingon ka kanila, pasanayon ko ang inyong kaliwatan sama sa kadaghan sa mga bituon. Ihatag ko sa inyong mga kaliwat kining tanang yuta nga akong gisaad ug mapanag-iya nila kini hangtod sa kahangturan. Busa, wala ipadayon sa Ginoo ang nahuna-hunaan niya nga buhaton ug wala niya pahamtangi ang iyang katawhan sa katalagman. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa iyo. Motindog ako ug moadto sa akong amahan. Motindog ako ug moadto sa akong amahan. Kaluy ako, Diyos ko, diha sa imong kaayo, sa dako sa imong kaluoy. Mapasa ang akong kalapasan, hugasi akong maayo sa akong kasaypanan, ug linisi ako sa akong kasalanan. Tingog ako ug moadto sa akong amahan. Usa ka malinis nga kasing-kasing, kamaadin ikan ako, O Diyos. Ug usa ka makanunayong Espiritu, bago hasulod ka nako, ayaw ako isalikway. Sa imong atubangan
amin, ug ang akong baba. Magsangyaw sa imong kadungkanan, O Diyos ang akong sakripisyo, usa ka Espiritu, nga mahinulsulon, usa ka kasing-kasing, nga mahinulsulon ug mapaubsano. Tindog ako buhato sa akong amahan. Tindog ako buhato sa akong amahan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Nagpasalamat ako kang Kristo Jesus nga atong Ginoo nga naghatag kanako kusog alang sa akong buluhaton. Gipasalamatan ko siya kay iya man akong giilang nga takos o gitudlo aron mag-alagad kaniya. Bisan tuod kaniadto siya akong gipanamas-tamasan, gilutos o gibugal-bugalan. Apan naluoy ang Dios kanako, kay dili pa man ako magtutuo ug wala ako masayod sa akong gibuhat. Ug gibubuan ako sa atong Ginoo sa iyang naghingaping grasya ug gihatagan ako niya sa pagtuo ug gugma nga naato diha sa pagkahiusa kang Kristo Jesus. Tinuod ang giingon ug angay dawaton ug tuhuan sa hingpit. Nga mianhi si Kristo Jesus sa kalibutan aron pagluwas sa mga makasasala. Ako ang labing dautan kanila, apan tungod niini gikaluy-an ako sa Dios aron ikapadayag ang hingpit nga pailob ni Kristo Jesus sa iyang pagtratar kanako. Ang labing dautan sa mga makasasala, ingon nga panig-ingnan alang sa tanan nga mutuo niya kaniya, ug makadawat sa kinabuhing dayon. Alang sa hari nga walay katapusan, walay kamatayon, ug dili makita ang bugtong Dios kaniya, ang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diyos nga ni Kristo, aron pagkasinguri sa kalibutan. Ato kaniya pangayubaytan sa pag-iuli ang itanyag kanan. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo maana kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usa ni ana kahigayon may daghang mga kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miadto kang Hesus aron pagpamati kaniya.
Unyang mga Pariseo nga mga magtutudlo sa balaod nagpagulbol nga nag-ingon kining tawhana, nagabi-abi sa mga makasasala ug nakigsalo pa gani kanila. Tungod niini may sugilon kanila si Jesus ug usa ka sambingay. Pananglit usa kaninyo may usa ka gatos ka karnero ug nawala ang usa niini. Usa may iyang buhaton. Iyang diyaan ang magsiyam dito sa sibsibanan ug pangitaon niya ang nawala nga karnero hangtod nga kini iyang makaplagan. O ginikakaplag niya niini malipay siya pag-ayo ug iya kining pas-anon. Ug dadon pagbalik ngadto sa ila. Unya iyang dapiton ang iyang mga higala ug mga silingan ug miingon siya, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero. Sa ingon usab niini, sultihan ko kamo nga mas dako ang kalipay dito sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol kay sa kasiya magsiyam katawo nga matarong nga wala magkinahanglan nga maghinulsol. O pananglit usa ka babayi nga may napulo katag sa kadako kawad-an og usa may iyang buhaton. Pagdagkot siya og suga ug manilhig sa iyang balay ug iya kining pangitaon pag-ayo hangtod makaplagan. Og ini kakaplag niya niini tawgo niya ang iyang mga higala nga silingan ug miingon siya kanila, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong usa kadako. Sa ingon usab niini, sultihan ko kamo nga mga lipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dili pa lang dugay, pipila ka tuig ang milabay sa ulog nato sa tibok simbahan ang gitawag nato tuig sa kaluoy o Year of Mercy. Gani dunay higayon ni adto nga gideklara sa Santo Papa nga mosulod kita sa pultahan sa kaluoy, Door of Mercy. Ya dunay gipanghimo nga gawas ni adtong ika-500 ka tuig nga milabay sa atong pagkakristyano dinhi sa Pilipinas. Before ni ana kita pod nagpanindot sa atong pultahan, balaang pultahan sa kaluoy labi na diha sa atong tagsa-tagsa ka mga katedral. Karong Domingo ato pong madungog ug atong nasinati ang mga pananglitan, mga kasinatian diin ang Dios nagpadayag sa iyahang dakong kaluoy, nagpadayag sa iyahang pagka mahigugmaon ug pagka madawaton bisan kinsa nga muduol kaniya ug mangayo sa pasaylo. Gani makaingon kita nga kining mga pagbasa kung muingon ta, uso man ang muingon karon, tanggalon ba nato atong face mask? Usahay dili tanggalon ang ilang sulti, kung dili face reveal para ipakita ang atong dagway. Kinsa man ning dagway sa kaluoy. Kaning dagway sa kaluoy walay lain mao si Kristo. Ang dagway sa kaluoy sa Ginoo nga mao si Kristo. Misericordia vultus. Ang dagway sa kaluoy nga si Kristo. Gani makaihong kita unang-una nga kining atong mga pagbasa karon nagpahimangno niya ng maong dagway sa kaluoy nga padayag pod gihawas na, ipakita na ang dagway sa kaluoy sa Ginoo dili lang kang Kristo kung dili sa simbahan nga iyang gitukod.
nag-face reveal ang atong Ginoo, nag-face reveal ang atong simbahan. Unang-una ingon si Pope Francis nga ang tanang mga pundasyon sa simbahan anaa sa iyang pagkamaluluyon. Ang pundasyon sa simbahan naa sa iyang pagkamaluluyon. Sa pagkatinuod, ingon si Pope Francis nga ang kredibilidad, ang pagkamasaligan o pagkamatuuhon nato sa simbahan nag-agad diha kung unsa siya pagkamaluluyon. Mobito ng ubano mo ingon nga ako kay kong sala. Unya, sa ilang kahadlok, sa ilang kaulaw, usahay di sila muduol kang bisan kinsa. Mahadlok sila kay madakpan, hadlok sila kay pakaulawan, hadlok sila kay kasab-an, bugat kay ilang problema tungod sa sala ng ilang nahimo, sa sipyat ng ilang nahimo. Pero naay pangandoy nga, unta makakumpisal ko, unta makaduol ko kay Father, unta makapatambag ko niya kay diha, bisan dunay kaulaw gamay, dunay kahadlok, pero naay pagbati nga dawaton gyud ko kung makapaminaw si Father, kung makaadto ko sa simbahan, kung makakumpisal ko. Mauna nga dinhi sa unang sa ebanghelyo atong nadungog nga bisan kinsa nga karnero nga mawala biyaan gyud sa tag-iya ang 99 kasi magsiyam kay adtuon gyud ang usa. Ingon ni anak ka dako ang kalipay kung makit-an o ning pananglitan ni Kristo diha sa ebanghelyo, dako kayo ang kalipay nga makit-an ang usa. Unya ang kasiyamag siyam iya lang una nga gibiyaan. Mao pod ning pananglitan diha sa kababaye nga nawad-an og usa ka dako. Kabalota nga wa na takitag usa ka dako karong panahona, pero pangitaon pa gyud ang pananglitan. Ang sambingay nagpasabot nga matag usa ka nato padayagan gayod, gastusan gayod sa tanang mga talento, bahandi, panahon sa atong Ginoo sa simbahan aron mapabati niya nga ang misyon o pundasyon sa simbahan nagagad diha sa kaluoy nga ang simbahan matuuhan, masaligan, kredibilidad niya anaa nagagad unsa siya pagka maluluyon. Mao na kung sa atong mga tagsa-tagsa ka parokya, sa atong tagsa-tagsa ka mga Kristohanong katilingban, sa atong tagsa-tagsa ka pamilya, kay ang pamilya itawag man na og simbahan diha sa panimalay, domestic church. Makapangutana siguro ta, buhi pa ba ang simbahan sa atong parokya? Buhi ba ang simbahan sa atong katilingban? Buhi ba ang simbahan diha sa tagsa-tagsa ka pamilya? Ang tubag ni ini, kung nabati sa tao nga nakasala, nasipyat siya, imong parokyano, imong membro sa GKK, imong anak o bana o asawa, kung mabati niya nga muuli siya sa panimalay, sa katilingban, muduol sa parokya, bisa nabati niya pagka makasasala, tungod kay misalig siya nga siya dawaton, nan napadayag na face reveal ang kaluoy sa Ginoo. Ikaduha, siguro nindot kaayo nga kamalandungan nga dinha sa unang pagbasa ang atong Ginoo nagplano nga tungod sa siguro naghimo sila usa ka natingbaka ang mga tao, ang sakripisyo ni ilang gihimo dili na para sa Ginoo, didto na sa laing Diyos nasakitan pod kay ning lihis man ang tawo, ning simang man ang tawo diha sa tinuod nga pagsimba. Mga nagplano ang Ginoo nga iyaha nga pangpurilon pasilaubon ang iyang kasuko batok sa katawhan, apan may na lang nga si Moises duna po'y kasing-kasing nga puno sa paghangyo kay nasayod siya nga ang Ginoo kung hangyoon lamang nato, kung duulan lamang nato, kung ampuan lamang nato, makamao siya nga mubati sa ato pong pagbati. Kay kung kita samaran tungod sa atong sala, kung kita samdan nasakitan tungod sa atong sala, kay ang taong nakasala
Magmalipayo na siya sa paghimo sa sala, pero pagkahuman og himo sa sala, naa ang konsensya, naa ang pagkahasol sa kaugalingon, maunang mag-ilaid diha sa pagpasan sa kasakit tungod sa sala nga nahimo. Masakitan pud ang atong Ginoo. Apan ang atong Ginoo nga nakabati sa sakit sa taong nakasala, bisan siya nasakitan usab sa gibuhat, bato kaniya. Kung kita muduol kaniya, mga liyupo magampo, malukmay ang atong Ginoo. Kay ngano, ingon si Pope Francis, no, again, face reveal, unsa ang simbahan, pagpadayag, unsa ang simbahan, niingon pa magani siya nga, mas ganahan pa siya sa simbahan nga, samaran, nagkahugaw-hugaw, naa sa kadalanan, kaysa simbahan nga nagpabilin lamang diha sa iyang kaugalingon nga kaharuhay o wala mangita sa mga tao nga nahisalaag. Mas angayan pa siguro natong mapabati mga igsuon nga kita dili lang magpabilin diha sa atong tagsa-tagsa ka mga kaharuhay, kay mo kontento na ta, sakto na niya atong programa sa parokya, sakto niya atong programa sa katilingban, sakto na atong programa sa diocese. Siguro sama sa gihimo ni Moises, mangita tagpamaagi nga katong nabati nga sila daw pa sila ubo na ang ilahang kinabuhi tungod sa sala nga ilang nahimo, ato nga i-reach out, ato nga duulon aron nga ang Ginoo muhikap kanila aron sila sa atong tubag dinhi sa Salmo mutindog ug muadto sa atong amahan. Hinaut-unta nga kining maong ikaduhang pag-reveal, pagpadayag unsa ang simbahan? Ang simbahan nga samaran usab, ang simbahan nga nagkahugaw-hugaw usab, dili simbahan nga magpabilin sa iyang kaugalingong kaharuhay, kung dili simbahan nga nangita, simbahan nga nag-reach out, simbahan nga mutindog, muadto sa amahan aron pagdala niadtong mga dunay mga kasalanan. Ikatulo, nindot pud kaayo ang ehemplo, ang kasinatian ni San Pablo nga matud pa ikatulo ni nga pagpadayag unsa ang simbahan. Ikatulo ning pagpadayag, face reveal sa simbahan. Ingon si Pope Francis nga ang simbahan dili kini mura og toll house diin mubayad kita. Mangulikta sa ato mga binuhatan nga mubayad ta sa atong kasalanan, kung dili para niya. Ang simbahan balay sa atong amahan, diin ang tanan adunay luna niini. A place for everybody. Mao ni nga si Pablo ang usa ka ehemplo niini. Bisan pa man siya dunay gihimo nga dili maayo, gipanamas-tamasan, gilutos niya ang simbahan, gibugal-bugalan niya ang simbahan, pero ingon siya, apan naluoy ang Dios kanako. Kay dili pa man ako magtutuog, wala ako masayo sa akong gibuhat. Gibubuan ako sa Ginoo sa iyahang naghingapin nga grasya, o gihatagan ako niya sa pagtuo gugma nga naato diha sa pagkahiusa kang Kristo Jesus. Hinaot pa nga igsuon nga ang simbahan diin kita membro, sakop, hinaot unta nga kita nga gikaluy-an sa atong Ginoo, sama kang Pablo, mamahimo putang instrumento nga dili mahusgahon ngadto sa uban. Kung dili mo pabati sa uban nga luyo sa ilang mga pagkulang, luyo sa ilang mga kalapasan, kita mamahimong instrumento nga ila untang masinati, mabati, unsa di ay kita kamadawaton, ka-welcoming, masinabtanon, bisan pa man sa ilang mga kahuyang o mga kalapasan, batok sa katilingban, batok sa Dios o batok sa matag usa kanato. Busa, mga igsuon, pagkanindot nga atong pamalandungan ug puy-an kining maong hagit isip usa ka simbahan. Ang simbahan nga katuhuan tungod kay siya
maluluyon. Ang simbahan nga samaran o nahugaw tungod kay nangita siya sa mga tao nga nahisalaag. O katapusan ang simbahan nga tungod sa kaluoy sa Ginoo madawaton bisan pa man sa mga makasasala kay simbahan kini diin ang matag usa dunay luna. Karon atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, o sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa walay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usab kinaniya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod na ato mga tao galang sa atong kaluwasan, mikanaw siya gikan sa langit. Sa dalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato ilansag siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nakanto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Balik siya nga may mayamon aron magtugpong sa mga buhing sa mga pinatay. Ug ang iyang kingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo kang mag-aatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak. Isimba siya o himaya, umisulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa usa ka sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga pinatay, ug sa kinabuhi sa maabot ng kalibutan. Amen. Ang maatimanong gugma sa Ginoo ni adtong mga nawala nga mga karnero tungod sa sala, naghatag kanato sa kadasig sa pagduol kaniya nga puno sa pagsalig. Magampo kita nga masaligon sa mga panginahanglan sa katawhan ug sa atong kaugalingon. Diya sa pag-ingon, mahigugmaong magbalantay, pamatia kami. Alang sa simbahan, ang kinatibok ang sakramento sa Diyos nung kaluoy, nga sa walay hunong magapangita sa mga taong nanginahanglan sa pagbagpo, ug dalhon kini niya ngadto sa sabakan sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa Santo Papa o sa tanang mga pangulo nga espirituhanon, nga sa kanunay mohatag sila sa kahayag sa tanan sa pagkamaluluyon o malulot. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga ginikanan, mga magtutudlo o uban pa, kinsa adunay sangon sa pagtudlo sa mga batanon, dili unta sila mawad-an sa paglaom, kung ang mga batanon mahilayo sa hustong dalan. Hinoon, pangitaon nila sila ngadto sa kaluwasan, pinaagi sa mapasensyahong dialogo ug matinud-anong pagsabot. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga katikista, mga nagtudlo sa relihiyon ug niadtong kauban sa pagpanudlo sa katolikong pagtuo ngadto sa mga batanon nga ang ilang mga sakripisyo magmabungahon nga magmalipayon sila sa suporta sa tibuok katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga lolo ug lola
ug mga idaran nga mopadayon sila sa pagpaambit sa ilang kaalam ngadto sa ilang mga apo, samtang nagmalipayon usab sila sa walay kinutubang gugma nga gipadayag sa ilang mga apo ug mga anak. Magampo kita sa Ginoo. Mayumang magbalantay pamatiya kami. Alang kanatong tanan sa tibuok katilingban, nga mamahimo kitang katilingbang maatimanon sa tanang mga sakop, ilabi na sa mga nawala sa hustong dalan, ug magsadya usab ni adtong nahibalik na sa balay sa amahan. Magampo kita sa Ginoo. Mayumang magbalantay pamatiya kami. Alang sa atong mga igsoong nangamatay, mahiuban na sa banay sa Dios didto sa langit, uban ni Maria o sa tanang mga santos. Ilabi na ang mga biktima sa gubat ug mga katalagman, mga sakop sa cooperators, benefactors ug sponsors sa Paulines Media Mission. Magampo kita sa Ginoo. Mayumang magbalantay pamatiya kami. Ginoong Dios, nagpasalamat kami sa imong labing dakong gugma ug pasensya kanamo. Kuno sahay mawala kami sa hustong dalan. Himua kami nga sa kanunay mahaduol kanimo ug mainiton sa pagtabang kanimo sa pag-aghat sa uban sa pagbag-o kinsa nagpuyog naghari hangtod sa kahangturan. Dahil ikaw Ginoong Diyos sa kanang kalibutan, kaya gikan sa mga magihatago kadawat namo kini nga magihalad kanimo. Ang Ginoo nga sa yuta ginama sa kamo sa mga tao, mahimo kini nga ilimnon nga espirituhanon alang kanang. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako gaginyong sakripisyo, dawaton tayo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga amo, alang sa pagdayeg paghimayag sa iyang ngalan, alang usab sa pagpuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, patalinghugi ang mga pagampo sa imong katawhan ug dawata ang among mga halad. Ang among tagsa-tagsa nga pagsimba dinhi magdala unta og kaluwasan alang sa tanan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amen. Ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amen. Mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapi. Kayang tanan nga mga butang, madako siya o magamay, imong mga binuhat. Ang mga kausaban sa takna o panahon, nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tawo sumala sa imong larawan, o gitugyanan o gahom sa pagbuhat, uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad, aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan, o magdayeg sa imong himaya, diha sa tanan nimong mga binuhat, pinaagi ni Kristo, kaamong Ginoo nga gidayeg o gisangyaw sa langit ug sa yuta, sa mga anghel ug arkanghel, sa way kunong nga awit sa pag-ingon.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niini mga gasa aron mahimo kini alang kadnamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mubalik na Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Romulo among obispo ug sa tanang mga obispo ug mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, imo ang kaming angayan nga magkaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Inaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa Amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Pagkay ko ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong bigalian, matungan ang imong pag-uot, hindi sa ika mayroon sa langit. Ang kalangan namo sa mga kadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala, ingon na nagapasaylo kami sa mga nasasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, inunuhan sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy,
Mahalikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Jesucristo among manunubos. Kaimo man ang inarian, hanggang umugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita tang timaan sa atong panag-igsuunay. Igsuon, kini si Jesucristo, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit sa iyang santos nga bangkete. For those who cannot receive Holy Communion, we pray the spiritual communion. Jesus, Master, you assure me, I am the life. Whoever eats my flesh and drinks my blood will have eternal life. In baptism and in the sacrament of reconciliation, you have communicated to me this life of yours. Now you nourish it by making yourself my food. Take my heart, detach it from the vain things of the world. With all my heart I love you above all things, because you are infinite good and eternal happiness. Magampo kita. O Ginoo, ang Eukaristiya nga imong gihatag kanamo mag-agak unta sa among mga hunahuna ug mga buhat. Ang imong espiritu magtultol unta kanamo diha sa dalan nganha kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Catechumenal Pathways for Married Life. This is a pastoral tool developed by the Dicastery for Laity Family Life to respond to the desire of Pope Francis for a new path for preparation for marriage. This document includes all the stages of the sacramental journey, preparation for marriage, solemnization of marriage, and support especially
for the first years of married life by way of accompaniment to help the couple to go through crises and moments of discouragement. Catechumenal Pathways for Married Life is available at the Polans Media Center, Bolton Street, Davao City, Philippines. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, dad-ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Atong itunasawan ang tanan